Gawa sa gipasimento nga kadalanan ug ubang infrastructure projects nga gipatuman sa local government units, dugang nga 101.9 milyones pesos nga balor sa mga tseke nadawat usab sa mga mayor sa una ug ikaduhang distrito sa lalawigan sa Sugbo gikan sa Kapitolyo. Ang maong financial assistance gamiton sa mga mayor pagpatuman sa ilang nahuna-unaan nga mga proyekto sa ilang dapit. Matud ni Gobernador Garcia, kinahanglan nga malungtaron kini nga mga proyektuha nga matagamtaman sa mga tawo ug mulahutay ug taas nga katuigan. Giapod-apod kini nga mga tseke ato sa gipahigayon nga Caravan of Provincial Government Services niadtong Disyembre 7 sa lungsod sa Sibunga sa pagkabuntag ug sa lungsod sa Alcoy sa pagkahapon. Sa unang distrito, kinatibuk ang 46.6 milyones pesos ang nadawat sa mga mayor ug mga opisyales didto. Sa pagkahapon, 55.3 milyones pesos ang nadawat sa mga mayor ug mga opisyales didto sa segundo distrito. Ang atong gobernadora nagahindyot og panahon para pagtabang sa itong mga kaigsuonan dinhi sa atong lungsod sa Sibunga ug sa tibuok probinsya. Og ang iyang mga programa ug serbisyo ihatod pagid dinhi sa probinsya. Dili na kinahanglan adto pata sa Kapitolyo. Og dili lang ang mga programa ni Gob susama ani pero daghan pa kay sa programa ilabi na gyud sa infrastructure nga iyang itabang dinhi sa atong lungsod sa Alcoy. Ang mga busy mayor kay tag sa kamilyon ka pesos ang nadawat nga financial assistance alang sa ilang infrastructure projects nga nahuna-hunaan ug tag sa kamilyon ka pesos usab sa mga konsihal. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.